salamat kayo nga safe and sound ang among pag-abot diri. Bago lagi mi naabot no gikan og Tacloban. Gikan mi og siguro sa oras na abot ay gikan dito sa Tacloban mga alas 2. Naka-encounter pa mi nga gibato mi nga kami noon. Salamat sa Ginoo nga side mirror lang ang na-damage. Pero glory to God nga overall sa among biyahe giubanan ko pag-ayos sa Ginoo ang biyahe. Salamat kayo Bishop Cesar Pistanyo nga sa pag-support ani nga buluhaton. Thank you po sa gift na mo gihatag sa mua. Dako kay sa katabang kay kusog kay mi sa mong biyahe. Ug salamat kay sa kanunay nga pag-support sir. And God bless you bisan pa sa imong mga lakaw, sa imong mga pagwali sa mayong balita sir. Because of souls. Thank you. Salamat sa mga tinga niya. Sir, thank you kayo sa tanan. Isa pa si Sister Heart ang nag-video sir. Lipay kay siya nga sa imong kanunay nga pag-support sir. God bless and good morning.